Welcome to Divided Session. In this session, you will hear lessons specifically prepared for your age bracket or specific ministry. Make sure you have your Bible with you and your conference booklet for taking notes as we start. Let's welcome our speaker for today. Okay, maayong hapon kanatong tanan, and once again, welcome sa atong first ever online Baptist Youth Conference. Salamat sa Ginoo nga gitagaan ta niini nga kagayunan, and I hope and I pray nga ang atong mga batanon, especially for those of you nga nag-register niini nga conference, and usa sa among mga ginaampo is for you to make a decision sa inyong kinabuhi. And karon nga divided session, usa sa atong topic nga atong paghisgutan karon is the Bible way to go to heaven. Ang paagi sa Biblia unsaon nga kita makaangkon sa langit. And dili ta magdugay in para lang ato ning masabtan kining Bible way on how to go to heaven. Natay upat ka mga dagkong realidad nga kinahanglan natong sabton karon nga hapon. And I believe mga kaigsunan nga kining pulong sa Ginoo, this Bible, ako ging magarantiya sa inyo nga kini is the very word of God. Kay ngano, through this book, ang akong kinabuhi na usab, daghan mga kinabuhi na usab pinaagi aning pulong sa Ginoo. Kay ngano, ningon ang Bible, the Bible is pure, is quick and powerful. Gamhanan ning pulong sa Ginoo. And I encourage you karon nga hapon is ablihan akong hangiyon ng tanan sa pag-abli sa inyong kasing-kasing ug hunahuna. Huwag tanga sa ang kanang mga gipangunahuna ninyo nga kanang makahimo nga madistracta, and akong i-encourage ta mo is andamo na to atong kasing-kasing. Okay? So ang Biblia mga kaigsunan, siguro usa ka sa napakay duda nga ang Bible is mao gyud ang pulong sa Ginoo. Kay siguro naa ka sa imong hunahuna nga moingon ka nga ay Brother Warren, dili ko motuo sa Bible kay ang Bible sinuwat nagtao. And sakto ka. Ang Bible mga young people, sultian ti ka, ang Bible yes tinuod gisuwat sa tao, sinuwat sa tao, 40 ka buok tao gipili sa Ginoo. Misuwat, misulti samtang sila gigamhan sa balaang espiritu. So kung gigamhan man sila sa balaang espiritu, Kuya Warren, then atong makonclude nga kini pulong sa Ginoo, dili ni ila-ilang kaugalingong nga buot-buot. Kay ngano gigamhan sila sa balaang espiritu. Then Kuya Warren, nganong tao man gipasuwat sa Ginoo sa Bible? Mga kaigsunan paminaw, mga young people paminaw. I believe mutuo ka nga ikaw isip usa ka tawo, ikaw ang pinaka-special nga creation sa Ginoo. Tuota na, I believe mutuo ka. Then gipasuwat sa Ginoo ang Biblia mga young people sa tao, yang pinaka-special nga creation, gipasuwat niya ang Biblia sa tao kay para man sa mga tao. I believe di ta kasabot sa Biblia mga young people kung ang Biblia gipasuwat pa sa Ginoo sa baboy. Kung gipasuwat pa ang Biblia sa Ginoo sa manok. Kung gipasuwat pa sa Ginoo ang Biblia sa iro, I believe di ta kasabot sa gugma sa Ginoo. Di ta kasabot sa gustong ipasabot sa Ginoo. Mao nang mga young people, makagarantiya ko ninyo that this is the very word of God. Gipasuwat sa Ginoo sa tao kay para manatong mga tao. Upat ka mga dagkong realidad aron atong masayran ang paagi sa Biblia, the biblical way on how to go to heaven. Upat lang ka mga dagkong realidad nga kinahanglan itong sabton karon. Una, realidad sa kinabuhi. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa James chapter 4 verse 14. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, sanglit kamo wala nasayod unsa ang mahitabo sa ugma. Kay unsa ba ang inyong kinabuhi? Kini sama sa usa ka alisngaw nga nagapakita sa mubong panahon ug unya nagakahanaw. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo mga young people nga kay unsa ba day ang atong kinabuhi? Kini sama sa usa ka alisngaw nga nagapakita sa mubong panahon ug unya nagakahanaw. Kung imong sabton
ang pulong sa Ginoo gisusama ang atong kinabuhi nga usa ka alisngaw. Brother Warren or Kuya Warren, unsa man ang alisngaw? Gisusama ang atong kinabuhi sa usa ka aso. Nga niingon ang pulong sa Ginoo nga nagapakita lamang kini sa mubong panahon ug unya nagakahanaw. I believe nakasinati nakasuway ka young people nga kanang magpabukal kag tubig init. Kung imong nabantayan, kung naka-observe ka sa dihang mo bukal ang tubig init, kung naka-observe ka inig-abli nimo sa takob or kanang takuri imong gilutuan, ig-abli nimo dunay alisngaw nga mopakita. Ang atong kinabuhi gisusama ni ana. Kung imo kanang naobserbaran, dili ka na hangtod sa hangtod nga magpakita. Kadiyot lang na nimong makita ug unya mahanaw ra pud. Og subo nga pamalandungon nga atong kinabuhi gisusama gingon ana. Kung imong sabton ang imong kinabuhi, young people, mubo lang jud ang atong kinabuhi. Ang realidad sa kinabuhi una tan-awa sumala sa pulong sa Ginoo gisusama usa ka alisngaw. Mubo lang. Dili ta makasaa dun sa may tabo sa ugma. Wala nato masayod unsay may tabo sa ugma. Hinumdumi na, hinuktuki na. Wala nato masayod unsay mahitabo sa ugma. Mubo lang ang atong kinabuhi. Realidad nga ikaduha. Ikaduhang realidad. Una, realidad sa kinabuhi. Ang atong kinabuhi gisusamag usa ka alisngaw. Mubo lang. Ikaduhang realidad. Realidad mahitungod sa kamatayon. I believe nga ikaw, young people, nakaunahuna sa gana nga one day ang imong kinabuhi matapos ra gid aning kalibutan na. Dili ta hangtod sa hangtod nga mupuyo niini nga kalibutan. Dunay panahon nga kita matapos ra gid kay di man nimo gamot ang atong kinabuhi sa kalibutan. Atong basahon ang pulo sa Ginoo arita sa Hebrehanon 9:27. Sa Hebrehanon 9:27 nag-ingon ang pulong sa Ginoo tanawa. Akong basahon. Hebrehanon 9:27 ug maingon nga kini gikatakda na ngadto sa mga tao nga sa makausa mamatay. Apan human niini ang paghukom. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, young people, paminaw. Ug kini gikatakda na kanato nga sa makausa mamatay. Apan human niini ang paghukom. I believe siguro nakahuna-huna ka na, young people, or maybe karon lang ka naka-realize niya na nga ang imong kinabuhi doon nagi panahon nga matapos gid. Ningon ang pulong sa Ginoo kini gikatakda. Murag lawom-lawom na gamay nga termino, pero kung imong sabton ang termino nga gikatakda, musugot kag sa dili moabot gyud. Kay gikatakda man. Ginakapugngan. Moabot yun na. Pero mao ni realidad sa atong kamatayon yang people paminaw. Una, realidad sa kamatayon, wa ta masayod asa. Wa ta masayod asa ta matay. Wa ta masayod unsa. Wa ta masayod unsa nga klase nga kamatayon. Na mga tao karon kung imong naminaw mo sa balita, dunay mga tao namatay kay na infected sa coronavirus. Doon ay mga tao namatay kay mga tao namatay natulog lang. Doon ay mga tao nga namatay nga unexpected kayo wa sila kibaw nga nanadi sila yung stage 4 cancer. Doon ay mga tao namatay kay kanang ni suffer sila sakit. And young people paminaw. Ang imong kinabuhi, ang atong kinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo, gikatakda nga kita mamatay. Wa ta masayod asa, wa ta masayod unsa, ug ikatulo nga realidad kamatayon, wa ta masayod kanusa. Pwede unya. Pwede right after aning recording. Maybe ako maguna. Maybe sunod adlaw, maybe sunod semana, maybe sunod tuig, maybe di na takabtag 2021. Young people paminaw. Realidad kayo ang kamatayon. Ningon ang pulong sa Ginoo nga ang atong kamatayon gikatakda. Ang pangutana, kung ikaw muatubang nas imong kamatayon, kung ikaw maatla niini nga muatubang na kas imong kamatayon, ingon ra bang Biblia ikahuman niini paghukom.
What if lang matubang na kasi imong kamatayon, mao ni akong pangutana, ganahan akong ibilin, itanom sa imong hunahuna o sa imong kasing-kasing. Kung ikaw matubang na sa imong kamatayon, 100% sigurado ka ba nga ang imong kalag paingon sa langit? Ang Bible higala paminaw, ang Bible naghisgot siyang duha ka lugar. Naghisgot siyang langit, naghisgot og impierno. Kay ngano inig kahuman aning kinabuhia is either langit or impierno. Realidad, upat kadagkong realidad. Una, realidad sa kinabuhi. Ang kinabuhi gisusamag usa ka alis nga umubo lang niya tong kinabuhi. Sabtagid. Ang imong kinabuhi, ang atong kinabuhi mubo lang. Gisusamag alis ngaw. Ikaduha, realidad sa kamatayon. Ang atong kamatayon gikatakda. Wa ta masayod asa, wa ta masayod unsa, ug wa ta masayod kanusa. Ikatulo na kong realidad nga i-share karon. Realidad sa kalaglagan sa atong kalag. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, young people, sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, tanawa ganahan kung sabton ginato ha. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, Roma 3:10. Ingon sa nahisulat, walay matarong, walay usa. Pasabot kay wala may matarong, wala bisan usa. Pasabot kung imong sabton kita tanan puros ta makasasala. Walay tarong kanato. Dili pasabot nga si Kuya Warren o si Brother Warren nagtudlo ko sa Biblia, nagwali ko sa Biblia, dili pasabot nga mas tarong ko kaysa ninyo. Dili pasabot nga mas tarong ko kaysa uban kay nagtudlo mo kog Bible no paminaw wa tay kalainan. Kita tanan puros ta makasasala sa atubangan sa Ginoo. Nag-ingon ang Biblia, walay matarong, walay usa. Roma 3:23 nag-ingon ang Biblia, kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Ginoo. Kay ang tanan nakabsan, tungod kay nakabsan ta, tungod kay makasasala ta, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, nakabsan ta sa himaya sa Ginoo, nahilayo kita sa Dios. So kung imong sabton mga young people, ang Dios nagpuyo sa langit. Kung moabot ang time nga mamatay ta, moatubang ta sa atong kamatayon, tungod kay makasasala ta, tungod kay hugaw ta sa atubangan sa Ginoo, young people paminaw, dili ta angayan sa gingarian sa Ginoo. Kay ngano? Makasasala tang dako. Dili buot ang Dios nga ang langit mahugawan. Dili buot ang Dios nga ang langit masusama sa kalibutan. Kung imong sabton, tanawang kalibutan, nganong gubot, nganong samok, krimen diri, krimen dito, kawat diri, kawat dito, patay diri, patay dito, drugas diri, drugas dito. Kung imong sabton ngano na, tungod sa sala. Ug dili buot ang Dios nga ang langit maingon ana kahugaw sama sa kalibutan. So ningon ang pulong sa Ginoo, kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Ginoo. Sabta na, ikaw ug ako nga makasasala, moabot ang time nga moatubang ta sa atong kamatayon, dili gid ta ang langit. Angayan ta nga itambog sa linaw nga kalayo sa impierno. Angayan ta kay ngano makasasala ta. Hugaw ta. Apan salamat sa Ginoo. Ikaupat og pinakanindot na ko nga realidad nga i-share karon. Una, realidad sa kinabuhi, mubo lang kaayo ang atong kinabuhi yang people. Gisusamag usa ka alisngaw ang atong kinabuhi. Gisusamag usa ka aso ang atong kinabuhi. Dili hangtod sa hangtod mupakita, mahanaw lang. Ikaduhang realidad may tungod sa kamatayon. Siguro gayud nga kita mamatay kita, muatubang kita sa atong kamatayon. Wa ta masayod unsa, asa or kanusa. Pero siguro gayud nga muatubang kita sa atong kamatayon. Ikatulo, realidad may tungod sa atong kalaglagan. Malaglag kita gumikan sa atong sala. Sa Roma 6:23 nag-ingon ang pulong sa Ginoo, kay Roma 6:23 ang pulong sa Ginoo nag-ingon tanawa, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kay ang bayad sa atong sala kamatayon. Tungod kay makasasala ta, ang bayad kamatayon. Ug dunay duha ka klase nga kamatayon sumala sa Biblia. Una,
lawasnon nga kamatayon. Kining atong lawas mamatay man ni, ilubong sa menteryo, ilubong sa yuta, pero doon na kay kalag. Lawasnon nga kamatayon mao kini. Ang imong lawas ug ang imong kalag magbulag. Lawasnon nga kamatayon. Pero doon na sa ikaduha nga klase nga kamatayon, yang people nga gitawag espirituhanon nga kamatayon. Sa diyang ang imong lawas ug ang imong kalag magbulag, ang imong kalag moatubang sa Ginoo alang sa paghukom, pero tungod kay makasasala ta, tungod kay hugaw ta, tungod kay lauay ta sa atubangan sa Ginoo, daghang higayon bakakon ta, daghang higayon hilabtanon ta, daghang higayon magunahuna tag bati sa atong unahuna. Tungod kay hugaw ta, makasasala ta, di ta angayan sa gingharian sa Ginoo. Ang bayad sa sala kamatayon sa unod, kamatayon sa espiritu. Mao kana ang kalaglagan sa atong kalag didto sa kalayo sa impierno. Pero young people, ikaupat nga realidad akong i-share karon, ikaupat ug kinalasan nga realidad, mao kining realidad sa kaluwasan. Realidad sa kaluwasan. 2000 katuig kapin ang nilabay ang Ginoong Hesukristo gikan sa langit paingon diri sa yuta, nagpakaunod ang Ginoo, nagpakatao ang Ginoo kay ngano tungod sa iyang dako nga gugma. Sa Juan 3:16 nag-ingon ang pulong sa Ginoo, paminawa gid John 3:16. Sa Juan 3:16 nag-ingon ang Biblia, tanawa, paminaw gid kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakatao nga anak si Hesukristo aron si bisan kinsa nga nagatuo kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, yes, makasasala ta. Yes, lauay ta sa tubangan sa Ginoo. Yes, daghang higayon nga mabakakon ta. Yes, daghang higayon nga magbuhat tag mga butang nga ang Ginoo wa malipay. Daghang higayon nga magunahuna tag bati sa atong isikatawo. Pero young people, paminawa, ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan. Tungod ana nga gugma, iyang gihatag iyang bugtong anak si Hesukristo. Di puyo sa kalibutan, namatay, nag-antos, gilubong sa ikatulong nga adlaw na banhaw. And before siya nabanhaw, nasayod man ta sa unsa nga kasakit iyang giagian, nagsakit ang Ginoo. Ang iyang lawas samtang nagpas-an sa krus ngadto paingon sa bungtod sa Kalbaryo, ang iyang lawas na puno sa samad. Dunay nagsigig latigo pang nagsiglatigo siyang lawas samtang siya nagduroy sa krus. Nagpicture kito kato nga ang Dios nagpas-an sa atong tanang sala sa kalibutan. Gikurunahan pag yung tunok, gilangsang ang iyang kamot ug ang iyang tiil. Ningon ang pulong sa Ginoo sa John 3:16, aron si bisan kinsa nga nagatuo niya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Gibuhat to tanan sa Ginoo, young people, aron ikaw ug ako makaangkon sa paagi sa kaluwasan. Kay kung ang Ginoo, young people, paminaw, kung si Jesus Christ wala pa mo naog diri sa kalibutan, dili kita makaangkon sa paagi sa kaluwasan nga makaadto sa langit, dili ngano makasasala man ta. Pero tungod sa iyang dako nga gugma, naghimo siya paagi sa kaluwasan. Ang ato lang kinahanglang buhaton, dawato na to sa ligan, ingon ang Biblia, aron si bisan kinsa nga nagatuo niya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Ang pagtuo nga gipasabot sa Biblia dili pagtuo nga kaila ka, ay Kuya Warren, pagkat-on ako kabuot, Kuya Warren, pagkat-on ako kabuot, Brother Warren, pagkat-on ako kabuot, nagtuo na mo kus Ginoo, tuo mo kus Ginoo. Ang pangutana, unsa man nga klase nga pagtuo? Kay ang even ang yawa nagtuo sad. Pero young people, paminaw, ang pagtuo nga gipasabot sa Biblia mao kini ang pagtuo, pagdawat, pagsalig ni Jesus Christ sa tibuok nimong kasing-kasing. Dili ni pagtuo nga igo lang kang nakaila.
kundi pagtuo, pagdawat, pagsalig ni Kristo. Nag-ingon ang Biblia aron si bisan kinsa nga nagtuo kaniya dili malaglag sa kalayo sa impierno. Apan adunay kinabuhing walay katapusan didto sa langit. John 14:6 nag-ingon si Jesus Christ dire. Sa Juan 14:16 si Jesus Christ nag-ingon. Si Jesus nagaingon ngadto kaniya, ako mao ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay tawo nga makaadto sa Amahan apan pinaagi kanako. Si Kristo nag-ingon yang people, ako mao ang dalan. Mao ni giingon ni Jesus Christ. Ako mao ang dalan. Ako mao ang dalan. Walay tawo nga makaadto sa akong Amahan. Asang Dios Amahan? Nas langit. Nag-ingon si Kristo, ako mao ang dalan. Walay tawo nga makaadto sa akong Amahan nga naa sa langit apan pinaagi lamang kanako. Si Kristo lamang ang dalan yang people paingon sa langit. Simple lang kayo. Imo siyang dawaton, saligan, tuhuan sa imong kasing-kasing. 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 Young people, it is not about religion. Kay ngano, walay relihiyon nga makaluwas nato. Walay relihiyon nga makadala sa imong kalag paingon sa langit. Wala. Kay kung imong sabton dili man relihiyon ang nagbitay sa krus, dili relihiyon ang makaluwas nato yang people, kundi pakigrelasyon ni Kristo Jesus. Moingon gay kag relasyon, heart to heart matter na. Heart to heart matter. Kung imo siyang dawaton, saligan, tuhuan sa imong kasing-kasing, then nakigrelasyon ka sa Ginoong Hesukristo. I encourage you, dawata saligi ang Ginoong Hesukristo karon. Upat ka realidad. Una, realidad sa kinabuhi. Mubo lang imong kinabuhi. Dili ta kasaad sa may tabo sa ugma. Ang atong kinabuhi yang people gisusama lang aso, alisngaw. Mahanaw ra. Ikaduhang realidad, realidad sa kamatayon. Ang kamatayon yang people di mananghid. Wa ta masayod asa, wa ta masayod unsa, wa ta masayod kanusa. Pero niingon ang Biblia nga ang atong kamatayon di katakda. Pwede sunod adlaw na may tabo, pwede sunod ugma, pwede sunod buwan, pwede sunod tuig. Ikatulong nga realidad may tungod sa kalaglagan sa atong kalag. Tungod kay makasasala ta, ang ngayan ta didtong itambog sa linaw nga kalayo sa impierno, kay ang bayad sa sala kamatayon. Kamatayon sa unod o kamatayon sa espiritu didto sa linaw nga kalayo sa impierno. Ikaupat nga realidad sa kaluwasan. Ang Ginoo nagpakaunod ni aris kalibutan, nagantos, nagsakit, ni agas ang iyang dugo, namatay, gilubong sa ikatulong nga adlaw na banhaw. Aron si bisan kinsang nagtuo niya, nagsalig niya, nagdawat niya, dili malaglag. Apan adunay kinabuhing walay katapusan didto sa langit. So young people, the choice is yours. Is either imong dawaton ang Ginoong Hesukristo karon sa imong kasing-kasing, or imo siyang isalitway. It's not about, once again, it's not about religion. It's about relationship. Pakigrelasyon ni Hesukristo. And before ko ma-end, tagaan ta mo kanang simple kay nga illustration. I believe matag-usa nato familiar ta ni nga story sa Bible. And in fact, mao ni ang story sa kanang gitawag nga kamatayon ni Kristo dito sa bungtod sa Kalbaryo. During that time, paminaw, during that time nga si Kristo gilangsang, dunay tulo ka buok cross nga nagbarog dito sa bungtod sa Kalbaryo. Ang cross nga naas tunga, ang cross ni Kristo. Ug duna say mga duha ka buok nga mga lalaking gilangsang uban niya. And ingon ang Bible, mga kriminal, mga kawatan, mga tulisan. And kung imong sabton, kay tulisan, kawatan man, kriminal man, makasasala pod ni sama nato. And Kuya Warin, unsa may naitabo ato Kuya Warin? Ang kaning usa nga nasa pikas kilid ni Jesus Christ, tanawa, nana siya higayon nga mutuo ni Kristo. Pero wala.
ang iyang gibuhat, nagyaga-yaga noon siya, samtang nagdupa siya sa krus. Unsa iyang giingon, iyang gihabit ang Ginoo. Ingon siya, Jesus, dili ko mutuoy nga manluluwas ka sa kalibutan. Dili ko mutuoy nga ikaw ang Dios. Ikong tinud-anay pa ka nga manluluwas. Naog diya sa krus, ipakita imong gahom. Luwasan na imong kaugalingon. Luwas sa pud mi. Si Kristo, mga young people, kung familiar mo sa story, si Jesus Christ, nagpabilin lang siya nga nagduko. Kay ngano? Nasayod ang Ginoong Hesukristo sa iyahang kasing-kasing. Yaga-yaga lang. Binuang lang. Pero kaning usa nga tulisan, nga kriminal, nga makasasala, nga naa sa pikas kilid ni Kristo gilangsang. Nagdupa siya, pero nisalig siya, mituo kang Kristo. Unsa yang giingon? Ingon siya, Jesus, mituo ko nga ikaw anak sa Dios. Mituo ko nga ikaw ang Kristo. Sa dihang ikaw makaadto na sa imong paraiso, hinumdumi ako. Kung imong makita yang people unsa yang gibuhat, iyang gipaubos ang iyang kagalingon. Wala niya gipatigbabaw ang iyang garbos iyang kasing-kasing. Nipaubos niya siyang kagalingon ug nihangyo sa Ginoo. Sa dihang ikaw makaadto na sa imong paraiso, hinumdumi ako. Ang sumala sa Biblia, ang Ginoong Hesukristo nitubag kaniya. Ningon si Jesus Christ, karong adlaw inig kahuman sa atong kamatayon, kuyog ka sa akong paraiso. Kuyog ka sa akong paraiso. Inig kahuman sa atong kamatayon, kuyog ka sa akong paraiso. Young people, ang nagsaad, ang Dios sa tanang Dios, hari sa tanang hari, nga mao ang Ginoong Hesukristo. Karon nga hapon, kung maghimo kag desisyon, kuya warin, akong dawaton sa ligan ang Ginoong Hesukristo sa akong kasing-kasing, sama aning kawatan, sama aning kriminal, nga nipaubos iyang kaugalingon, ni dawat ni salig ni Jesus Christ. Nakay choice nga pagabuhaton, is either kaning usa, pareha kaning usa nga nakadungog pero imo lang isalikway tuo, or either imong ipaubos imong imong kaugalingon karon sama ning usa nga naa sa pikas kilid ni Jesus Christ. Nituo misalig ni Jesus Christ. Ug ang Ginoo nagsaad unsa? Ni kahuman sa atong kamatayon, kuyog ka sa akong paraiso. Young people, paminaw, si Jesus Christ nagsaad kanatog kinabuhing walay katapusan, mao ka na ang langit. Ang simple lang kay itong buhaton, dawato na to, saligan, tuhuan ang Ginoong Hesukristo sa atong kasing-kasing. If willing ka karon, kuya warin, willing ko kuya warin nga akong dawaton, saligan si Jesus Christ sa akong kasing-kasing. If willing ka karon, maghimo kog usa ka pag-ampo, then ganahan ko, if willing ka, pwede ba ka makasunod sa akong pag-ampo karon kanang gikan sa imong kasing-kasing? Okay lang ba? Okay, hangyoon ti ka sa pagpiyong sa mata, duko sa ulo, then sunod lang, repeat lang sa akong pag-ampo. Atong ikinasing-kasing ang pag-ampo. Ginoong Hesus, salamat nga ikaw namatay alang kanako. Pasayloa ako sa tanan akong sala nga nabuhat sa imong atubangan. Nasayod ko nga ako usa ka dako nga makasasala ug dili ko makaluwas sa akong kaugalingon. Nanginahanglan kong manluluwas nga sama nimo. Karon nga hapon, ako ikaw hangyoon nga musulod sa akong kasing-kasing ug ako ikaw dawaton, saligan ug tuuan sa tibuok na akong kasing-kasing. Hinglui ako sa imong dugo. Salamat sa imong gibuhat didto sa krus. Kining tanan akong gipangayo ug gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Hesus. Amen.
Amen. Now if nagbuhat kag decision karon young people sa pagdawat o pagsalig sa Ginoong Hesukristo sa imong kasing-kasing, I'll tell you, mao nay pinaka the best nga decision imong nabuhat sa imong kinabuhi. I received Jesus Christ as my personal Savior June 30, 2007. Alas 2 sa hapon, daplin sa karsada, padung ko magduwag basketball kuyog sa akong mga igagaw. And that was Saturday. And even until now, labas kaayo sa akong hunahuna ang katong nga time nga naghimo og decision nga nidawat ko ni Jesus Christ. Kay ngano, kabalo ko that one day, anytime, unsay may tabo sa akong kinabuhi, mamatay ko, bisag unsa nga klase nga kamatayon, kabalo ko asa ko padong. Kabalo ko nga dunay langit nga nagpaabot nako, kay ngano, nagsaad ang Ginoo sa iyang pulong. Nagsaad siya ni that whosoever bisan kinsa mo tuo niya dili malaglag apan adunay unsa kinabuhing walay katapusan. And by the way, kung ang Dios magsaad yang people, tumanon gina sa Ginoo. Kay kung di niya tumanon, mahimo siyang bakakon, then di siya Ginoo. But God is God, and ningon ang Bible nga bisan tanan niyang saad iyang pagkatumanon. So I hope and I pray nga nagbuhat ka karon og decision sa pagdawat pagsalig ni Jesus Christ. And encourage ta mo kung nakabuhat ka sa mao nga decision, encourage ta mo nga mo message sa kining sa page sa first OBYC, and i-message or ma-accountable ka nga thank you, nagdawat ko, naghimo ko decision karon sa pagdawat pagsalig ni Jesus Christ, and one day muatubang ko sa akong kamatayon, siguro ko sa langit nga akong padulngan. So I hope encourage ta mo i-message ang kanang page first OBYC. So I hope and I pray nga mao ni start sa imong Christian life, nga maglakaw ka sa Ginoo, tinuod nga pakigrelasyon sa Ginoong Hesukristo. So daghang salamat and God bless sa matag usa. Thank you for watching this OBYC divided session. You can now proceed to the main auditorium page for more instructions and schedules. God bless.